Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. Simbahang Katoliko nanawagan sa publiko nga mosalmot sa anti-corruption rally sa Domingo, Nobyembre 30. Dakong bahin sa Negros Oriental, gibahaan tungod sa bagyo. Napo ka mga suspected case sa leptospirosis natala sa Mandaue City. O gipadayon sa Tagalanao del Norte delegation ang ilang operation tabang sa Mandaue City. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Gisanapan sa baha ang dakong parte sa Negros Oriental tungod sa bagyong Verbena. Ang hitsura sa probinsya human sa bagyo atong Sayran, pinaagi ni ining report. Sa Gihulngan City, naggusbat ang usa ka parte sa dike human masinati ang dakong bulong sa tubig. Sa Canlaon City, miawas usab ang tubig sa suba sa Binalbagan Bridge nga misanap sa mga kabalayan. Maayo na lang kay napatuman sa Canlaon LGU ang preemptive evacuation. Hello guys, so for today's video guys, Miawas usab ang suba sa barangay Arebasore sa lungsod sa Mabinay ug dili maagian ang spillway sa lugar. Sa barangay Santa Cruz Viejo sa Tanay City, gibahaan ang pipila ka balay. Lakip sa gibahaan ang National Highway. Ang spillway sa barangay Bago, Tayasan, dili na makita tungod sa kadako sa bulog sa baha. Matod sa mga residente nga sa kataas sa level sa baha, dili na makita ang mga poste sa taytayan. Sa barangay Bagawinis, Valle Hermoso, misulod usab sa mga kabalayan ang baha, dihang miawas ang tubig sa ilang suba. Nasinati usab ang landslide sa barangay Tagbino, Valle Hermoso, nga dali raw usab nga gihawanan atol sa clearing operations. Kini usab ang nahitabo sa Kalamtukan Villasol Road sa Bayawan City nga wala maagi tungod sa nahitabong landslide. Dali usab nga nagpahigayon o clearing operation ang barangay. Samtang gihunong na ang pagpangita sa 61 anyos nga lalaki nga nadala sa baha samtang milabang sa spillway sa barangay Pakuan, La Libertad. Kini human mapakyas ang rescue teams nga makita siya. Sa initial situational report nga nadawat sa PDRRMO, moabot sa dulan usa ka libo ka pamilya ang gipaubos sa preemptive evacuation. Padayon pa ang pagkuha sa kinatibuk ang danyos mugna sa bagyong Verbena. Uban ni Clans Gabuting, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Hugot nga ipatuman sa Danao City LGU ang pagdili sa construction sa mga balay sa no-build zone. Human sa halapad nga pagbaha epekto sa bagyong Tino. Samtang teknolohiya, gigamit nila sa pag-monitor sa level sa tubig sa kasapaan. Ang detalye ni Nico Sereno. Nagtolda-tolda og nagtrapal na lang kini mga residente sa barangay Suba, Danao City, pipila ka semana human miigo ang bagyong Tino. Lakip sila sa nanga-wash out ang balay, dihang mi-overflow ang suba. Dihang nagpaingon si bagyong Verbena sa miaging adlaw, misiguro sila nga makabakwit daan. Pero katuragod nga tayo, mula dyan may gisalbar nga gamit kay karon kato palagi nahitabo. Sa sigig bagyo-bagyo, nagbalik na mo, naaraman among balay, naara among gamit. Di wala rasad mi. Kato kay pagbalik na mo, wala na dyan tanan asasinina. Oy. Tapos lawas na dyan mi. Panghinaot nila, matabangan ug mahatagan labi na housing materials. Gikan sa taytayan, makita ang damage sa kalsada nga access unta padung sa unahang barangay, apan karon mga motor na lang ang muagi. Matod sa syudad, moabot sa 800 ka mga balay ang totally damaged kang Tino, kapin 8,000 ang partially damaged. Gisabit na sa LGU ang listahan ngadto sa DSWD para sa assistance. Ang syudad muhatag sabog housing materials sa mga totally damaged ang balay. Pero di na may mosugot nga ihatag ang building materials ug naa sa no-build zone ug naa sila kabalhinan, kinahanglan naa gid sila ipakita nga doon na sila yuta nga kabalhinan. Pero no build usa na mo ihatag ang katong building materials. Ang Danao City dunay flood early warning system nga nainstolar sa ilang major rivers nga gipundohan sa laing nasod. Daling ma-monitor nila ang level sa tubig sama sa paglabay ni bagyong Verbena. Alas 4 sa Tadlaw, so almost siya nag-alert level. So wala pa din siya kaawas. Alarm at critical. Kung critical na
Sa alarm pa lang daan pa evacuate na tada. Apan alang sa ubang residente nga among napangutana, leksyon nila sa bagyong Tino, bakwit na lang yudaan para makasiguro. Once nga makakuan mig bagyo nga na mo announce diri namo, bakwit na lang gyud siguro. Okay. Tungod ato nga bagyong Tino, grabe yung epekto diri sa pita gid. Wa gyud nahibilin diri sa mga gamit. Uban ni Marlon Melgazo og Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Moabot sa napo ka mga kaso sa suspected leptospirosis ang gimonitor karon sa syudad sa Mandawi. Kini ang gipahibaw sa labaw sa City Health Office atol sa meeting tali sa mga opisyales. Mato ni Dr. Debra Katulong, kini ang mga kaso karong bag-o human miigo ang kusog nga bagyo. Naglakip sa mga adunay gidudahang kaso ang Barangay Subang Dako, Hagubyaw, Tabok, Paknaan, Pagsabungan, Mapad ug usa nga na-admit sa Cebu City apan susihon pa. Matod sa City Health Office, duna na kunoy ubang kaso sa leptospirosis karong tuiga apan isolated ra kini. Naaman tayo kaso since start of the year yun, pero isolated rin ng mga cases. Kaning because of the typhoon, we have 10 suspect cases. Suspect pa rin ang cases. Wala pa rin final na result. As of today na. Panagbanggaay sa usa ka motorsiklo ug ambulansya sa National Highway sa Cebu City nahuli kam. Motorista nga wa mada sa tambalanan namatay usa ka adlaw human sa disgrasya. Ang report ni Femari Dumabo. Nahitabo ang disgrasya sa intersection sa MJ Cuenco Avenue sa Barangay Careta, Cebu City alas 4 sa kadlawon niadtong November 20. Sa kuha sa CCTV, makita nga naka-go signal ang direksyon sa nakamotorista. Samtang stop signal ang direksyon sa ambulansya nga pa left turn. Ang ambulansya ang naka-activate ang blinkers niini. Hinungdan nga ang unang motorsiklo nga ikatagbo unta sa ambulansya ang mihunong. Ang nagsunod nga motorsiklo mi-overtake sa nihunong nga motor ug milahos sa padagan. Hinungdan nga gikabangga niining ambulansya. Natumba ang nagmotorsiklo. Mihunong ang ambulansya ug makita nga ninaog ug nisusi pa ang driver sa ambulansya ngadto sa motorista. Apan pipila ka segundo ni padayon ra sa pagpadagan ang driver sa ambulansya ug gibiyaan ang maong motorista. Ang motorista ang nasuta nga si Richard Estrada, 25 anyos, nagpuyo sa Barangay Sambagdos, Dakbayan sa Subo. Ang biktima ang niuli lang sa ilang panimay ug wa madala sa ospital. Apan pasado alas 3 niadtong November 21 sa hapon, namatay ang biktima diha sa ilang panimay. Matod sa mga silingan nga sa pag-uli sa biktima, nireklamo kini og panakit sa tiyan. Gisuta karon sa kapulisan kung kang kinsa nga LGU o private company ang ambulansya pag-ila sa driver niini. Aron patubagon sa kasong reckless driving resulting in homicide nga naka-hit and run. Samtang ang lawas sa biktima ang ipaubos sa autopsy aron pagsuta sa hinungdan sa kamatayon niini. Ako siyang gipuntahan na kung asa ang iyang kuhan, damage niya pakita niya diri man. Dini ba, naibunog, igong ragigos ni Bila. Murag ni dako yan tiyan. Kadili ta to yung ato. Oo, murag nabunog ba. Yung unsa man gitambagan nimo nga pa-check up. Ako bisang puntahan na sa ibati niya, sakit yan tiyan. Murag makaingon ka nga asang hustisya. Dili ka kaingon nga kay hubog, kay kinsay sad-an, wala lang yun unta biyae. Kay wala man tay gipili kung kinsay sad-an ang ato nga maluwas. Sayang ang iyang kinabuhi. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Femari Dumabo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nanawagan si Arsobispo sa Sugbo Alberto Abet Uy sa mga Subuanon, ilabi na sa mga laiko nga nangalagad sa simbahan nga mosalmot sa anti-corruption rally karong Domingo nga gitawag og Subuanong pakigbisog kontra korupsyon o supa. Apan laing awhag sa simbahan, did-an ang mga politiko pag-apil sa kalihukan. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabong. Fem? May gilantawan nga moabot sa 5,000 ka mga Subuanon ang mutambong sa maong supak rally. Panawagan gato sa gobyerno, batok sa korupsyon.
Sa pagkikinabi sa mga tigbalita, gipasabot ni Arsobispo sa Sugbo, Alberto Abitoy, ngang iyang panawagan usa ka paagi aron makigiusa sa ubang mga Pinoy nga nanawagan og transparency ug accountability. Pipila sa panawagan mao ang pagkawalay na himo sa flood control project aron malikayan ang grabing baha nga mikutlo kapin sa usa ka gatos ka kinabuhi. Nang hinaot ang Arsobispo nga kung daghan ang magkahiusa nga manawagan sa gobyerno, madunggan kini sa nagdumala sa pangagamhanan, ilabi na sa mga nalambigit sa pagpangurap. Usa-usab kini sa pagpakita sa katawhan nga nanginlabot na og dili na gustong hangtod sa hangtod na lang ang pagkawkaw sa panudlanan sa kagamhanan ug nga maleksyon sa mga nahitabo karon. Nindot man jud kayo ko ng katawhan magkahiusa para madunggan pod sa mga nagdumala sa atong nasod, labi na gyud sa mga tawo nga nakaako sa pagpanghilabot sa pundo sa gobyerno. Importante nga makadunggan nila ug makita nila, mabati nila nga ang katawhan na sakitan. I hope nga maningkamot ang tanan kay usahay mailang tamanaway unya kita po sa atong binuhatan dili maayo, no? Giyawag usab ni Oy ang mga biktima ug ang ilang mga kabanay sa nakalas sa flash flood nga mosalmot sa rally karong Domingo. Ug naman gani labi na sakitan kadto yung labi na apektuhan. So ang mga kabos na mga kaigsuonan nga mo'y labi nagantos. So we hope during the rally siguro usa nila makasulti pod matagag higayunan para magdalas dingog sa mga kabos, no? Sila ang mopadayag kay para nga kadtong hinaota nga matandog o makonsensya pud mga nagbuhat. Samtang gipasabot ni Monsignor Vicente Rey Binagunda, Vicar General sa Archdiocese of Cebu, nga sa pasiuna nilang bana-bana mukapin sa 5,000 ka mga tao ang mosalmot sa rally. Ug walay laing hisgutan gawas lang sa isyu sa korupsyon. Sa ako lang pagtan-aw tungod sa response sa simbahan Katoliko, kay gi-encourage man ni as Bishop Oy basin musubra pa. Iyang gipahibaw nga may mga marshal aron mo siguro nga walay mga supporter sa mga politiko nga makasalmot ug makabitbit og mga karatula nga misaway ug mipabor sa gipaborang politiko. Laing awhag ni Pinagunda sa mga politiko nga mo distansya lang og dili mo salmot sa maong kalihukan. Nga na marshals nga dili gid sila makadala og mga placards nga naay pangalan sa politician. May sugdan ang maong rally sa usa ka Santos nga misa diha sa Basilica Minore del Santo Niño alas 2:30 karong November 30. Din sundan dayon kini sa usa ka peace march padulong sa Fuente Osmeña Circle. Gipaybaw ni Monsignor Pinagunda nga adunay laing sekta nga mosalmot sa maong rally diha sila magtapok sa Plaza Independencia og mudungan na sila sa himuon nga peace march. May daghang salamat, Femari Dumabo. Musumada sa kapin 12,000 ka mga individual ang ni-evacuate tungod sa bagyong Verbena gahapong adlaw. Samtang maglisod pa ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, pagsuta kung pila na lang ang nahabiling pondo gikan sa Quick Response Funds sa lalawigan. Ani ang report. Sa 12,524 ka mga individual o 3,071 families, labing daghan ini ang mga evacuee sa dakbayan sa Mandawi nga niabot sa 8,868 individuals o 2,176 families nga nipahiluna sa 24 ka mga evacuation centers. Gisundan kini sa dakbayan sa Talisay nga niabot sa 2,633 individuals o 700 families nga nipahiluna sa 16 ka mga evacuation centers. Lakip sa nakaduso na sa ilang report ang mga lungsod sa Balamban nga may 994 individuals, Pinamungahan nga may 29 individuals. Gipaabot pa nga makaduso sa ilang mga report ang mga lungsod sa Sibonga, San Fernando ug Dakbayan sa Karkar. Matod ni Ronjo Ramos, PIO sa Emergency Operations Center, nga walay natalang dakong kadaot subay sa mga pasiunang mga report nga ilang nadawat. Hinoon wala pa makaduso ang ubang mga dapit nga gibahaan. Yesterday po givisit ni Governor Pam with Mayor Patrick ang katong sitio Luwan-Luwan nga spillway. Amo gito itaas kayo kay ubos kay siya kay wala pa pud na human didto. But I think murag the plan is butangan to siya og supposedly bridge para dili na mo apaw ang tubig ba.
Gibisita ni Governor Pamela Baricuatro ang Provincial Hospital sa Dakbayan sa Karkar human sa bagyong Verbena gahapong adlaw. Gipasalig hinuon ni Ramos nga gibahaan ra kini og sama sa ubang mga dapit wala makahatag og dakong kadaot ang baha sa kabtangan sa lalawigan. Hinuon gawa sa pagbaha adunay pagdahili sa yuta nga nahitabo sa lungsod sa Dumanhog. Sa nagpadayong relief operation nga gipasugdahan karon sa lalawigan sa Sugbo, dili pa masubay sa Emergency Operations Center sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang gidak-on sa kantidad nga nagasto gikan sa kapin 1 bilyon ka pesos nga pondo gikan sa Quick Response Fund. Padayong giisa sa PDRRMO ang Blue Alert status ug nagpadayon pa usab ang paghatag og hinabang sa lalawigan sa mga lungsod nga apektado karon sa katalagman. Di pa ko kahatag sa figures kung pila na ang allocated and pila pod ang balance. But so far, diri gyapon ta ni kuha for sa atong mga disaster relief for. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Human nasirad-an sud sa usa ka buwan ang San Fernando El Rey Parish sa lungsod sa Liloan dihang dunay gipatay nga babay sud sa simbahan, gibuksan na kini pagbalik. Ang report ni Femari Dumabo. Gisugdan ang seremonyas alang sa reconsecration sa San Fernando Rey Parish Church ni adto pa lang November 3. 20 ka adlaw matag kadlawon gihimo ang aurora sa nagkadiyang barangay sa lungsod sa Liloan. Ug niadtong Sabado gihimo ang penitential rites diin ang mga parokyano nangumpisal og gihatagan og general absolution. Kabahin kini sa pagpangandam alang sa reconsecration sa simbahan. Kay ramduman nga sukad Oktubre 24 human adunay gipatay sud sa simbahan. Gipasirad-an sa Archdiocese ang simbahan. Domingo sa buntag November 23, gisaulog ni Cebu Archbishop Albert Oy ang reopening o reconsecration sa maong simbahan sa lungsod sa Liloan. We are doing this to give a lesson to people that the house of God is most sacred. Nya kung naman gani mahitabo, di mahimo nga patay buhaton nga pamayad. Ining mingon lagi ang uban nganong kami may pabayron bisag nga di man kami nakasala. Actually si Kristo may nagtudlo nato nga siya may midawat sa silot bisan dili siya may naghimog dautan. Parish, to avoid mo may tabo ko. Security yun. Security. Unya, ang kuan yun, ang catechesis, nga, pamuni attitude bagi mo batasan sa usa ka butang gali, kay mo the man na ang pagrespetar. If you believe the church is holy, Gihango pag-ayos mga parokyano nga subling gibuksan ang ilang parish church aron mahibalik ang pagsaulog sa mga santos nga misa sa maong simbahan. Hinungdan nga napuno sa mga parokya ang mitambong sa kasaulugan nitong November 23. Sobra yung among kalipay, ma'am, no? Gahapon gyud ako kay among kalipay nga diin ang mga tao ba so nagbalik sa simbahan. Nag-uol gid kayo mi kay ingnangano. Kuan man gi duhigan bitaw ang kuan sa simbahan namo. Sagrado nga simbahan giduhigan gyud sa krimen niya. Nag-uol mi kay basig wala niya kuan ba kanang misa. Uban ni Marlon Malgaso, Rod Rado, Femari Dumabo. Balitang Bisdak. GMA Network President and CEO Gilberto Duavit Jr. gipasidunggan og Management Excellence Awards sa This News Asia. Ani ang report. Gihimo ang awarding atol sa ika-24 nga anibersaryo sa iladong business news magazine nga Biz News Asia ug sa ika-77 nga adlaw natawhan sa founder ug CEO niini nga si Tony Lopez. Gila si Duavit Jr. sa iyang kapin sa 3 ka dekada nga kasinatian ug pagduma sa media industry. And it's really quite an achievement to remain number 1 every step of the way. That means you have to have excellence, passion, upholding the values of truth, freedom, democracy, justice, and everything that is good in the people and in the nation. Matod ni Lopez nga ang balanse ug integridad mo'y hinungdan nga padayon nilambo ang GMA. Because every time we are being challenged by AI, by data analytics, by disinformation, misinformation, blatant lies. And we always have to uphold our integrity. Og taliwa sa hagit sa teknolohiya og artificial intelligence, ingon man deepfake, nagpabilin ang integridad og patas nga pagbalita sa GMA Network. Pinaagi usab sa pamaagi sa pagduma ni Duavit, naauhag niini ang mga empleyado
nga palapdan ang ilang pagserbisyo sa komunidad. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Good news sa atong mga kapuso sa Cebu. Kay ania na ang bagong promo sa GMA, din pwede mong makadaog hangtod sa 10,000 pesos. Kini ang Regional Proof of Purchase promo sa GMA. Ang kasiyahan panalo. Makita sa screen kung unsaon pag-appeal sa promo. Mamahimong magpadala sa ilang entries ang atong mga kapuso sa Cebu para sa chance nga makadaog og mga papremyo. Nagsugod ang pagpadala sa entries ni atong November 15 ug mulungtad kini hangtod sa December 26. Ihog ang inyong mga entries sa GMA Regional Stations o baka sa piling supermarkets o grocery stores sa Cebu. Bisitaha lang ang official Facebook pages sa GMA Promos alang sa kumpletong listahan sa Dropbox locations ug uban pang announcements. Mga kapuso, pagbantay sa fake news, fake Facebook accounts ug scam text. Lapu-Lapu City College Administrator ni tataw nga way suliran sa budget sa mga contract of service instructors sa naasoing kolehiyo. Sukwahi sa mga nanggawa sa social media. Ani ang report. Miatubang sa mga sakop sa media, ang administrator sa Lapu-Lapu City College nga si Dr. Maria Noeline Borbajo uban ang mga dean sa nagkalain-laing departamento ug ang pangu sa HR. Kini aron mahatagan og katin-awan ang mga nikatap sa social media mahitungod sa issue sa sweldo sa ilang mga college instructors. Mato ni Dr. Borbajo, matag higayon nga ma-hire ang usa ka contract of service instructors, ilagayod kining pahibawon nga ang sweldo sa matag kinsenas dili dayon madawat matag 15 ug 30 sa matag buwan kay may agian pa nga proseso. Ug sagad madawat kini tulungan to sa 5 ka adlaw human sa usa ka kinsenas. Gipasabot gid na namo sila nga ang sweldo dili gid nato maimpunto sa 15 or 30 or 31 kay kinahanglan pa man mag-process sila sa ilang DTR. Kay ang pizza 15 sa buwan sa Nobyembre natunong man sa Sabado, busa pagka-Lunes, Nobyembre 17 na nakaduso sa mga daily time record ang mga contract of services instructors, lakip na ang ilang mga clearances. Hinungdan nga pagka Nobyembre 18 na sa hapon nahuman ang payroll. Pagka Nobyembre 19, giduso nila kini ngadto sa Lapu-Lapu City Hall. Apan kay holiday man ang Nobyembre 20, tungod sa fiesta, hinungdan nga pagka Nobyembre 24 na nadawat sa mga contract of services instructors ang ilang sweldo sa November 1 to 15. Wala gyud ta mo ingon nga, ug di sad nato maingon nga delayed. Kay on schedule man gyud gihapon ang pagpagawas sa ilang mga honoraria. Gani, way ni usa ka reklamo ang ilang dawat sa mga contract of services teachers. Gidasunan usab kini sa parehong contract of services instructors ug sa mga regular college instructors. For me, it's normal. In fact, mas normal siya sa before nga ako nagian. Okay, because I have a teacher ko for how many years here, and then for the contract of service before, dili siya na naka-short. As a contract of service, nakasabot jud mi kay namatay gitawag nga process. Makasabot pud nga karon namatay holidays medyo na-delay gamay pero kasabot jud ta kay holiday fiesta man gyud na siya. Hugtanong gihimakak ni Dr. Borbajo nga adunay suliran sa budget alang sa sweldo sa mga contract of services instructors. Makaingon pa mag-isuro nga sobra. Supported man gyud si local government. Naaman jud na. Naaman gyud. Naagid ang kwarta. But again, we go through the process. Uban ni Godfrey Relian, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gihatagan na og hinabang sa Daan Bantayan LGU ang usa ka pamilya nga nabiktima sa sunog sa sitio Kumbado, Barangay Bagay, lungsod sa Daan Bantayan. Nadawat ni Artemia Capisnon uban sa iyang pamilya ang hinabang nga sleeping kit, hygiene kit, kitchen kit, food packs, modular tent, bugas ug financial assistance. Kahinumduman niadtong Sabado, nagsugod ang sunog sa panimay ni Capisnon. Nadawat sa mga bumbero ang alarma sa sunog alas 7:57 sa gabi ug giisa kini sa first alarm ug napaong pagka alas 10:27 sa gabi.
Matod ni FO1 Dovin Veraque sa Daan Bantayan Fire Station nga walay tawo sa panimay ni Kapisnon dihang nahitabo ang sunog ug nga padayon nilang giimbestigar ang hinungdan niini. Samtang ang silingan nilang Artemia nga si Angeles dapat 67 anyos namatay human giatake sa kasing-kasing dihang nahitabo ang sunog. Base sa initial assessment report sa Daan Bantayan Fire Station, mubalor sa 100,000 pesos ang gibiling danyos. Nadakpan sa kapulisan sa Mabolo Police Station 4, Cebu City Police Office ang usa ka high-value individual atol sa gipahigayong buy-bust operation sa Sitio Marna, Barangay Mabolo, syudad sa Subo niadtong Martes sa gabii, November 25. Giila ang dinakpan nga usa ka alias Lando, 31 anyos, walay trabaho, nagpuyo sa Sitio Banica, Barangay Kiot, Cebu City ug usa ka high-value individual. Nasakmitan ang suspitsado og 250 grams nga shabu nga nagkantidad og 1.7 million pesos. Sa impormasyon sa Mabolo Police Station 4, ang suspitsado mo'y sagad itudlo sa mga nadakpan nga tinubdan sa illegal nga drogas. Matud pa, dinagko ang duwa sa suspect sa illegal nga drogas diin makadispose kini og 100 grams nga shabu kada semana. Gisubay sab sa kapulisan kung ang suspitsado nadakpan na kaniadto. Kasong kalapasan sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa dinakpan. Gilaumang magmalipayon ang Pasko sa mga bulanon kay sugod Disyembre, mamahimo nang makapasud og mga baboy sa probinsya sa Bohol. Kinihuman giaprobahan sa sangguniang panlalawigan sa third ug final reading atol sa ilang sesyon ang ordinansa sa pagpasulod og mga baboy sa ilang probinsya. Apan giklaro ni 1st District Board Member Lucille Lagunay, chairperson sa Committee on Agriculture, nga istriktong gihapon sila sa pagpatuman ini. Ubos sa ordinansa, kinahanglang adunay kompletong requirements sama sa veterinary health certificates, shipping permits, laboratory-issued ASF-free test results ug ubang documents aron makasulod ang mga buhi ug produktong baboy. Pinaagi sa ordinansa, mapalambo pagbalik ang hog industry sa lalawigan. Gipaabot na lang ang perma ni Governor Aris Umentado aron mapatuman ang maong ordinansa. 43 ka mga sakayan sa mga mangingisda sa Lapu-Lapu City nagusbat tungod sa bagyong Verbena. Sagad niini anaa sa mga islet barangay sa Dakbayan. 11 sa Kauhagan, 15 sa Kauoy, 9 sa Panganan, 1 sa Kalawisan, 3 sa Kaubian ug 4 sa Tinggo. Matod ni Alex Baring, pangu sa City Agriculture and Fisheries Office, nga kumpiyansa ra ang kasagaran sa mga mananagat. Kinihumanila na sayran nga hinayra ang bagyong Verbena itandi sa bagyong Tino ug Super Typhoon Uwan. Hinungdan nga sagad sa mga sakayan sa mga mananagat, wa na nila gihipo sa mas luwas nga lugar. Si Mayor Cindy King Chan sa iyang social media post, mimando sa mga barangay captains sa mga islet barangays sa pagsubay kung si kinsa ang mga mananagat nga nagguban og mga sakayan aron matabangan sila. Mato ni Baring, anaa sa 90% sa mga naguba nga mga sakayan nga gamit sa pagpanagat, expired na ang insurance. Doon lagi po yung mga gaya nga wapit po magka-insured. Kaghan, may patong niyaging Tino, Uwan o Tino? Oo. Uwan o Tino, kaya way damit. Ang gano'n hinon nga, hinon lang hinay, pagkadaghan na hinon, hinon ang ibiyaan, kaya lagi, hinay. Ekonomiya sa Siquijor, nilambo ug kun ngano atong sayran pinaagi ni ining report. Kung itandi sa ubang lugar sa Diboc Negros Island Region, mas nilambo pang ekonomiya sa lalawigan sa Siquijor. Tungod sa nagkadaghang mga turista, nagkasakausab ang demand sa services sama nilang sa facilities ug infrastructure ug usa na niini ang construction services. Mas taas pang demand sa services sa Siquijor kung itandi sa Negros Oriental, Negros Occidental ug ang highly urbanized city sa Bacolod sukad niadtong tuig 2024. Ang Siquijor adunay gross domestic product growth rate nga 7.9%, 7.7% usab ang sa City of Bacolod, 5.4% ang Negros Oriental ug 5.1% ang Negros Occidental. Si Philippine Statistics Authority, Negros Island Region, Regional Director John F. Campomanes, sa pagiginabi sa RTV Balitang Bisdak, nagkanayon nga dako ang naikatabang sa services, hinungdan nga paspas ang pagpalambo sa mga patigayon sa lalawigan sa Siquijor. Ngayon ko parang kulang pa rin yung facilities for Siquijor at I hope mag-continue yung growth sa construction para ma-address din yung needs sa accommodation sa tourism industry. Si Marcelo Dolog,
Kinsa usa ka construction worker sa kangumantong Lasi Sikihor nga nainabi sa RTV Balitang Bisdak ni butyag nga yung tabaw na yung suhol na ko sa mga akong amo kay nakapalit man ko kilanhanon na sa matag adlaw. matudosab ni Officer in Charge PSA Sikihor nga si Joselito Maghanoy. For their plans and programs, so naka-NGO, no, municipality, the mayors, sila nga will include that in our projects, no, priority projects for the next year. Nagpaday ng pagpatukod sa Hotel and Convention Center sa Lalawigan nga gipanag-iya sa kagamhanan ug lakip kini nga nakatabang nga daghang mga construction workers nga nakatrabaho dito sa isla nga ang uban pa niini gikan pa sa kasigbit nga Negros Oriental ug Negros Occidental. Ako si Orchid Silapinkaw, Balitang Bisdak. Mga kapuso, showing na sa big screen ang KMJS Gabi ng Lagim the Movie. Inyong matanaw ang tulo ka hugna sa mga makahadlok nga sugilanon nga gibase sa tinuod nga istorya sa kinabuhi. Usa niini ang poko nga gibidahan nila ni Miguel Tan Felix, Christopher Martin ug John Lucas. Gibidahan usab nila ni Sanya Lopez ug Elijah Canlas ang Berbalang. Samtang gibidahan ni Jillian Ward ang istorya nga Sanib. Ug syempre, presented by multi-awarded journalist and host Jessica Soho. Musa, tanaw na kita mga kapuso. Gipadayon sa delegasyon sa Lanao del Norte ang ilang pagtabang sa pipila ka mga apektadong dapit dinhi sa Sugbo. Video kini sa operasyon nga gihimo sa ilang grupo sa bukirang bahin sa lungsod sa Liloan. Sa Kabadyangan, gitrabaho nila ang paghimo og alternatibo nga karsada nga magsilbing access road sa mga residente. Kay ang kasamtangang daan nahunlak na. Ang usa ka subdivision sa Liloan gihapon, mihimo usab sila og halapad nga clean-up drive para mahawanan ang dapit ug malimpyo gikan sa grabing napundo nga lapok. Ang ilang moabot sa 100-man team gilangkuban sa mga pulis ug sundao gikan sa maong probinsya. Kaganihang buntag naabtan namo sila sa Barangay Upaw, Mandaue City. Nagtinabangay ang mga pulis ug ang mga sundao para mapadali ang trabaho. Gipanghipos nila ang napondo nga mga basura aron mahawan-hawanan ang kalsada nga gipundukan niini. Mapasalamaton kaayo ang mayor sa tabang sa maong probinsya dinhi sa Sugbo. Bigay tabang ang delegation from Lanao del Norte daw kitagpasalamat ni Governor Khalid Di Mapuro for sending their personnel, around 90 or 100 man siguro ni plus personnel with heavy equipments. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mga kapuso, 29 days to go na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.